Kay hapit naman matapos ang atong tuig sa simbahan, nagsige na saghisgot o katapusan. Nya unsa maning katapusan, mao na ni ang gitawag og pagbalik sa Ginoo, ikaduhang pagbalik. Sige, lingihay mong tupad na gusto na kas katapusan. Na gusto na ka sa katapusan. Nagayuban, di mulingi kay kulbaan. Ang gisulti ni Jesus na ang mga tao kuno inigabot na sa katapusan, pariha kunos nahitabo sa panahon ni Noe, panahon ni Lot. Unsa may gibuhat sa mga tao, nagpadayon sa ilang normal nga mga buluhaton, magminyuay, mangaon, manguma, magnegosyo, anang normal, tukod og balay, ana. Nya nikalit ko og abot ang katapusan. Ngilad ba ang pagtukod og balay? Ngilad ba ang pagpanguma? Ngilad ba ang pagminyuay? Ngilad ba ang pagtigom o kwarta? Pagnegosyo? Dili. Yang anong gihisgutan man ni Kristo? Tungod kay dunay ngilad dinhi. Unsa may ngilad? Kana bang ma-focus na ta niining mga butang nga gikinahanglan sa atong lawas, mga butang kalibutanon, nya malimot na ta sa sunod. Daghan maro mga tao nga na-focus sa iyang balay. Ang iya na lang yung importante, ang iyang balay. Hasta ganing iyang silingan, dili na importante para niya. Ang balay ragid niya mo importante. Iyang kuralon, iyang panindoton, wa na siya magunahuna nga sa iyang pagkural, di na kaagi hapit ang iyang silingan. Wa siya pakialam, anak. Daghan kayo nga nagsigig tigom og pagkaon, siging kaon. Ang importante ragid niya nga makakaon siya o ang iyang pamilya. Wagi siya maglili-li siyang silingan o nakakaon pa ba? Nagani tingali sa iyang pagsigig tigom anang paras pagkaon, anang kwarta, nangurakot na siya. Iyan ang gipangkuha ang mga budget unta para sa iyang mga isig katao. Tungod lang kay siya mo'y nakapabor, kay naglingkod sa panudlanan, halakuha gyud maayo. Imbis unta to ang tumong anang maong kwarta, i-distribute nga tanan, halakuha gyud. Mao na ro ilang giawayan diha sa ato mga politicians. Giunsa paggamit kuno ang pundo ng bayan. Ana. Tungod lang kay ako'y pare, halatan ng kulikta ako gini, ana. Di man nangilad. Pero kung di na kumutan-aw sa akong isigkatao, mao na naingilad. Ngilinga imong tupad. Ing pila ka slot imong napalit. Na pila na ka slot. Kapila ka magpalit og slot kada semana. Unsa man ang atong slots para sa kaayuhan sa tanan. SBF dag, nagtukod tag kumbento para sa parokya, niya napatay bayronon para na sa ato mga contractors nga nagsweldo sad niadtong nagtrabaho diha, gani na human na kasagarang trabaho, nagsweldo, wa pa na sila nato mabayri completely, kay wa pa masad mahurot og kahalin atong SBF dag. Pila pa ni atong palitonon? Napay 16,349 ka slots nga SBF dag, tag 500 pesos. Niya 43,651 ang atong halin. Sud na ni sa hapit mo duha ka tuig o sa katuig og tunga nga pamaligya, 43,651 pa atong halin. Napay 16,349. Nganong dugay maning nahalin nga 500 pesos raman ta ni?
basin og daghan sa atong mga nagsunod aning atong misa nagsigig hunahuna sa ilang personal dili sa kadaghanan. Kana peligro kay na moabot dayon ang Ginoo, magsikan kaming gitani nya nga to sang CTUMM para atong itukod og mga balay sa atong mga kabos nga mga panimalay. Nagsugod naman taron naapay 25,327 ka slots na available. Tag 100 pesos ra gid ni siya. 100 pesos per slot. Ang atong halin almost pila na ni ka kuan. August man siguro to ni nato gisugdan. September, October, November, December, November. Tulo ka buwan. Arang-arang, kusog-kusog ang halin tingali ani. Nanay 44,673 ka slots. 600 pesos. Pwede ra gid nato paliton kada semana kung naghuna-huna ta para sa atong isig ka tawo. Pila ra gunang 600 imong kuhaon gikan sa imong income nga nag-minimum sa kag mga 12,000 ang buwan. 3,000 ang semana, kuhaan mo 600, ana yung kasos pader din ang magani paigo ibayad sa utang. Ayaw bayri ang utang. Palit lang dire. Ikaw niya pader, ikiha niya ko, papriso lang. May nang mapriso ka tungod sa imong paghigugma sa imong isig katao. Nam sa mga politisyan diha nga nagsigig ingon, andam kong magpabilanggo, magpabitay kung mao man ni premyo sa akong paghigugma sa akong nasod. Sana all dayon, pakpak dayon. Ano? Beka na be, lingi ako na imong tupad ina, nausab na imong huna-huna. Ina, nausab na. Oy, wa mausab. Sige lang gyapon tang kaatats anang mga butang kalibutanon. Biyae na. Biyae. Muna nga niingon diri si San Juan sa atong unang pagbasa. Ani akaron sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon nga wala motuo nga nahimong tao si Hesukristo. Kinsa maning mga bakakon nga mga magtutudlo kana bang wa motuo nga si Kristo nahimong tao. Gilingi ay mong tupad na nituo ka nga si Kristo matuod nga tao. Lingi ya. Daghan diha wa motuo. Nya kay di man ta motuo nga si Kristo nahimong tao, di sa ta mosunod sa iyang gitudlo. Isip tao. Di ta mosunod. Pag ingong Kristo ka na lang, 8 Beatitudes. Kanang 8 Beatitudes mo manay center sa teaching ni Jesus para atong buhaton kada adlaw. Bulahan kamong mga kabos. Unsa may gitudlo ni Kristo nato pinaagi sa pulong og sa buhat isip tao. Bulahan kamong mga kabos. Gipuy-an ba ni Kristo ang kinabuhing kabos? Gipuy-an? Gipuy-an. Gipuy-an ba ni Maria o ni San Jose ang kinabuhing kabos? Gipuy-an. Pwede raman sila magpadato. Ang 5 gani kapan, gihimo man gani ni Kristo nga nakabusog og 5,000 kapin ka mga tao, sobraan pag 12 ka bukag. Pila ra may paghimong Kristo kwarta? O gusto gyud silang magdato? Pero nga naman, bulahan ang mga kabos. Beko na be, lingay mong tupad. Ina gusto ka, mahimong kabos. Sige. O hiyaw sa doy, lisod kay na. O niya, si Kristo man ka ang atong magtutudlo. Si Kristo man ka ang kamatuoran. Si Kristo man ka ang dalan. Nganong di man ta motuo nga isip tao kinahanglan kitang mahimong kabos. Mauna ang mga yawanon. Maunay nahitabo sa ato mga leader sa kalibutan. Maunay nahitabo sa panahon ni Noe, panahon ni Lot. Kay ang gitudlo sa Ginoo pinaagi ni Noe og ni Lot, wa tuhuis mga tao. Dito sila nakafocus sa gitudlo nila nga kaon gyud, negosyo gyud.
sige gyud, paghimog balay, kay mao ginay makanindot sa atong kinabuhi. Dito sila nakafocus, ana. Pag-abot sa lunop, wa nay balay, wa nay kaon, wa nay kasal, wa na say ginhawa. Ana. Mao na. Ngi, lain na sang lingi sa imong tupad na mamalit na kita na mamalit na kita. Mamalit na kita para sa atong isig katao. Karon umaabot ang Christmas. Karon nga sige naman nagtinukaray nang himo nagita din sa atong mga dekorasyon, hinahinay na sa natong panaod, mga recycle din tao na ato ginang giampingan, atong gi-recycle kay wa na tay kwarta. Mao nang wa ta mo gasto og dako. Last year gasto tag mga 2 million sa atong dekorasyon. Di bitayo ato makabot og 2 million dahil ito sa Christmas party mga 600,000. Karon 600 pesos na lang atong gasto, no? Painit na lang sa nagmitay ani kay mga recycled man ni siya. Ngano man ato na lang nang itukod og balay sa ato mga igsuon nga pila na kapaskos ilang kinabuhi, busloton lang yapog balay. Ka mga tapulan maguna sila pader, di na lang tana mo analyze. Tapulan ba na sila, sugarol ba na sila, manuyupay ba na sila, di na lang. Ang ato isip tao unsa may ilang gipuy-an. Do na batay ikapaambit? Naa ba? 100 pesos lang ang atong gikinahanglan, matukuran na nato silag balay. 100 pesos lang. Wa jud kay 100 diha, naawa. Kusga. Mao na niingon diri ang atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo, mga igsoon, dili balaod sa tao. Nindot unta nga ang balaod sa tao musubay sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo, sentro kay niya ang gugma. Ug unsa may gugma, hikalimti ang imong kaugalingon, sigurua ang imong gihigugma. Unsa may statement ana ni Jesus, love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Unsa may kasagaran natong gugma karon, love yourself before your neighbor. And if your neighbor strive to take away what is for yourself, then fight for that. Fight for your right. And if your rights are in conflict, then kill each other. Destroy each other. Mao na naroy nahitabo sa atong mga leaders din sa atong nasod. Siging away, gatan-aw sa pika side niya, sigig yung atake sa one side niya, di asay pikas nga ilang kontra muhisgot sa pika side. Ngano wa na lang gid tan-awa ang both sides niya, ila ding ingon, let us find the truth. Well, thumbs up ta ana. Help us to find the truth. Yes. Pero tanawa ang both sides. Unsa may both sides sa truth? The negative and the positive. Truth hurts. Ilingi ay mong tupad. Nindot bang iyang kilay? Nindot? Nindot? Sige. Nindot. Ya, truth ka na. Wa ka na'y gisagol diha nga pintal-pintal. And it hurts nga namakak di ay ka nga imo dayong giguba ang kamatuoran o imong gisapawan sa dili tinuod. Sakit. Muna gitawag ito waxing the truth. Waxing ba? Utangan mo wax. Kana kilay pa lang na gamay kay ng aspituha na miligro ng ato mga pagbati diha. How much more og moingon ko kumusta mang imong binuhatan ron? Sige yung truth, kamong mga bana, truth yung ka inyong gibuhat. Nga ang negative o positive sa inyong asawa, inyong yung gihigugma,
Basig ang positive ras inyong asawa ang inyong gihigugma mga bana. Unya ang negative, imo da yung isalikway, nya ilisan nimo ditong positive sa silingan. Abi kay ang imong asawa, rice terraces naman ang kilid. Di naman madaghap yun, magsige na maglubak-lubak, mura makagmahog sa kanya. Gusto makatong-katong anak gyud, ang anak ba anak. Nya tuwa masilingan. Adto ka mo hapyod sa silingan kanimo inindot. Nya adto ka sa imong asawa, magpalaba sa imong bulingon, magsige og pahapyod, adto ka sa imong asawa magpalungag, ana. Pero tuwa ka sa silingan nga ana, kay imong asawa ana. Masamay na ana. Di na gani kaganahan nga mukupot ang imong asawa sa imong kamot, muhapyod nimo, kay ngano man, kay ang iyang kubal sa kamot, baga na kaayo sa siging panilhig, siging laba, siging limpyo, tuwa na ka magkupot-kupot at mga kamot nga mabasa lag mo kaon. Kanindot yung hikapon, bisag pari at tumuhikap, no? Hikap. Sa kanindot og kamot, murajog virgin. Murajog berhin ang no? Oy, kalibutanon ka na. Ang kamatuoran maoy dawata. Dunay duha ka klases kamatuoran, ang sakit ug ang kalipay. Mao na inigminyo mo ingon din sa kasakit ug sa kalipay. Kay mao man ay sides of truth. Sa kahamugaway ug sa kapitos. Two sides of truth. Unyag masakitan mo react. Karon ay naisikat kay diha sa atong Congress pag hearing nila atong gahapon ni Duterte. Doon na ragi usa ka congresswoman. Batanon kayo, misulti sa the other side. React na yung tanan. Ana, nilag yun, ana yun. Nako, ano man di ay nga igo raman sa to siyang nisulti sa iyang nakita nga kamatuoran. Hala, sulti mo des inyong kamatuoran. Okay. Anyag disulti sa siya sa kamatuoran nga iyang nakita. Nganong ato man siyang ipindown. Pamalandungi. Hain man ani ang truth. Hain man ani ang real truth. Mao na siya ang tao. Mao na nga si Kristo na himong tao aron iyang masayran unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka tawo ug iya tang tudluan isip tao unsaon nato pagpuyo ug usa na ni ana bulahan kamong mga kabos kay kun ang tao kitang tanan mangandoy na nga mahimong kabos nya magkugi tag maayog trabaho unsa may mahitabo mulambo ang katilingban magdungan tag lambo way maawahi kay wa ta mangandoy nga madato pero karon daghan kay gauna nga tuan na ibabaw sa panganod samtang ang uban ilawong pasyuta tagaliog pa ang paningkamot nga hapit na gani di nakaginhawa pero ang uban galutaw-lutaw nas panganod sa kadaghan sa ilang bahandi ang uban kub-kub sa yuta nangabot pa gani og 140 meters below the ground aron lang makakwarta wadi ay na nakaadto ko gibisita na ko dito pader adi dito 140 feet below the ground tuwa ditong ilang opisina ug gipaadto gyud ko didto kay gusto silang magpa-picture nako pader bisag ni ami dinhis ilawom siyuta nagsigi gimigtan-aw ang imong misa nako hala no 140 feet below the ground ni apay nagsigi monitor nako so simba ko yung tawag di na kurong kabalik ngadto inigsaka elevator may sakyan ngadto ko ug mukalit lubong na daan lubong na daan pero naningkamot sila tuwa sila didto aron lang gid in town makakwarta samtang ang uban galingkod sa ilang dako kay bahandi nga bilyon-bilyon na wa gyoy problema nganong ingon man ana ka disbalansi ang kalibutan tungod kay wa ta magtuman sa gitudlo ni Kristo bulahan kamong mga kabos ndot kay na